programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Sumoto, grabe kayo naitabo mga igala. Wala pa rin. Okay, teka muna. Shout out sa kuyo sa pangalan ni siya. Danlog kong basa. Abi na kong kuan bay, abi na kong Korean. Danlog kong basa. Danlog kong basa. May pagaling ka kay kuan. Kabasa. Brother. Oy, brother. Kailan mo sure na to ni basta manawag linig brother, kailan lagi nato ni ba? Juanito. Aha. Ulahi lagi ka karon. Kamulog tagay amo din ning gibuhat ni kuan. Boss Jonathan James Bibares. Hello sa imo tanan diyan. Sa paminaw. Ito, simulan na po natin ang alamat. Ito na po ang ating letter for tonight. Mayong adlaw kaninyong duha, Honorable Councilor Bernie and Master Poppy. Mangayon ta kog tambag sa akong sitwasyon kay grabe nagyud akong kalibog og mga pangutana sa akong hunahuna. May problema. Sakto ni imong giikuan. Kami bahala sa imo. Ako si Jenny og 10 years na may nga kasal sa akong bana nga si Harry. Si Jenny ug Harry. Sa sinugdanan na I love you ko niya kay maayo iyang panglawas. Fit. Guwapo. O very attractive. My God, gi-describe ta niya. Ikaw man na. Ayaw ka niya. Dili man ko tiil. Dili man ko fit. Pero karon, bata makadaw na tang nay pero diri na layan ng tanan. Pero karon human sa napulo ka tuig, ni gain siya og dako kayo nga timbang. Di ba ni silingling ni ang nanawag? Tanawa basin lingling is Spartian. Basig lingling is Spartian eh. Basig lami sa kay kamuluto. Ayan na ba? Kabalo ka, ang sign biya pa na ng manambok ang bana na, bro. Di ba nauso na karon sa TikTok nga, I dated 10 years ago. Parang di ba na ba? Tapos, pagkitanaw din sa na itsura karon. Meaning to say, ang mga bana, komportable na, may pagkaalaga, may nakaimuluto ang asawa. Isa na. Tapos, di na kaya anong mapagwapo pa man ka sa uban, nga naman ko yung asawa, naman ko mangyayari. Basin na po, kuan ka, dodahan ka. Kaya narabi lang nila nga ng bana bito, kalit lang mag-gym-gym, magpaniwang, naanay lain. Kanawa, unaha ang sa gym, haluguga sa ang gym. Ana. Wala kayo makita, basin nasi ang office, murag piling na kauban mag-gym. Kaya mga bana nga kalit lang magpaniwang na. Ay, yung kumpiyansa malamang, kay gwapar ba yung HR? Ay! Pero karon human sa 10 na pulo katuig, nigin siya og dako kaayo nga timbang. Dili na siya pareho sa una nga yummy kayo. Yummy yun. Yummy manggod mi ang depende rin na sa inyong panlantaon sa yummy yun. Kasi lingling dito mag-anana sa siyang bilbil. Binsaw mo pagpa. Kasi may nag-iyon sa imong nga ganahan ko. Muna akong ganahan. Muna ganahan ako paak-paakon. Untul-untulan. Di siya muto brand nga abi niya charge ang tanang mas ganahan gyud ko bingay ana imong lawas nga medyo malaman chabi-chabi. Kabalo mo, ang pinaka the best nga sound gyud sa among is number 1 ang inyong ngalan. Number 2 ang among ngalan nga ginasinggit ninyo. Oh. Number 3 kaning nga niyo. Clap your hands ba na sa mga line. Mayom din naman ang mga asawa brad na. Pon brad makaanak mo. Mag-gain magina brad kay tungod bitaw kay magbilbil na. May hindi na sila brad nga. Sus mag-ina kay anak din ka kay bulo ko nga ganang ka lang mga. Kisa may nag-ingon. Ganahan ko kana na akong ganahan karon kanang
So may prop nimo sa kategory sa porn, chubby na akong kapangita. Actually, wala na ko anong mga teen porn. Wala na yung mga ano. Dito na sa chubby. Tanawa ang history sa akong porn pagtanaw. Obese girl. Obese girl. See? Ano na siya? Kasi man yung ganahan, man. Obese. Ano na. Mexican obese. May Mexican. Nakuratan ko kay nawala nagyud akong sex drive tungod sa iyang pagkatapulan o pagkawalay gana nga mag-diet o mag-exercise. Kabalo ka ba? In fairness bitaw, Erp, sometimes dako ba ng factor ta? O sayra ba pag manambo ka daw ato tong kamatuoran medyo atong mga kuan, atong mga ginhawaan lahi na pud baho. Nay ano eh. Mga tanan ko kalinglingan na niya ko. Katong mga peak kayo sa kung pagkakuan ba, pagka-caveman. Murag ka, numdum ko nga, murag si Thor, ni Tambok bitaw si Thor. Murag ikaw akong na-picture out ato. At least guwapo si Thor. Mao lang. Namay man, kanang manambok sa kaarp, kanang ang imong singot, Erp, lahi ng baho ba yun? Lagi lahi baho. Ay lang mo kalay na, I mean, practical lang mi ba? Sagala pa, pag chabi-chabi sa kami, ang kuan, masingit, medyo lahig yun. Munang kailangan grabe sa kang trapo before ka kuan diha, magkumbati diha. Wash, alimugmug ang mga kuan tanan kay para humot yun. Tapos ang problema lang Erp kay pag ana nimo Erp nakita itom imong ilok murag na. nawala gana do. Uy, dako binang factor Erp no? Kanang nga na ba na kay simutan, na baho ana maka lagi na factor gyud ay. Unya, kuan, siyempre, bugat na biya ka, so di nakakapatong. Kay bugat naman ka. Yan na lang ang imo ipapatong. Unsa na lang kung duha mo obese. Kilid na lang tayo. Basi kaning bayhan na kuan sa siya sexy no, basi kuan siya ba. Tamba na mo dili. Gusto unta nako nga magpa-diet, mag-diet siguro. Gusto unta nako nga mag-diet siya. Aron mo balik iyang dating panglawas. Pero dili gyud siya maminaw. Karon nakoy bag-ong supervise. Agay na nalagi nangita dahil ni justification na sad. Kabalo na din ko ani pag moingon din og karon ako'y bag-ong supervisor sa mao lagi ka. Gipangit nangita lang sa din kag bikil sa bana kay di na to ni tiwason ni nga letter ni piktosan na nato ni Richard. Ili na ko ang supervisor nagpa-advise din siya. Sir, hindi na lagi mi kuan sa sex drive sa akong base. Sir. Mo ba? Tapi na polo shirt sa supervisor kay pinahuot kay diri bang braso ba? Mo ba perti mo ba? Wala na siya nagkuhan di ay? Johnny Bravo. Hello, mama. Nako'y bagong supervisor sa trabaho. Tall, dark, ug handsome. Nako, i-describe pa. Nakabantay ko nga murag na siya gusto nako. Og nagsugod na siya seduce nako. Yun na. Seduce. Dili si Trish, ha? Gakatempt na hinuon ko nga makacheat. Kaya ang akong bana dili man gyud magpakita og effort. Nako. Nakatempt gyud siya. Gamay na lang gyud musangko na gini akong pusod sa fluorescent. Councilor Bernie, Master Poppy, unsa akong angeng buhato? Naglibog ko kay dili na ko gusto nga masakitan si Harry. Pero lisod pod nga kay murag na anak ko'y attraction sa akong supervisor. Nako. Daghang salamat sa inyong tambag og tabang. Sincerely, Jenny. Ay nako, kanilang sa tama na. Pati. Fallen. Kay kakahulog naman siya sa iyang supervisor. Kana lang sa by Jano Gibbs. Unsay tambag ninyo atong basahon pag umanan. A little conversation. Alas 9:24 sa atong oras. Balik-balik. Teka mo na himuot lang ko sa mga stories. Okay. Anyway, balikan na to ang atong
letter sender for tonight. Usa ka asawa nga nakabana og lamion pero nahimo ng burdagol. Nahimo ng chubby bunny. Abi na lami mo kay muluto sa ning asawa kani sa mga asawa magulami mo siya kay mo mangluto good. Tapos ay man di mo Nagyod po siguro hereditary nga. Dali ra kay mo burot. Kanang wala na training, wala na exercise, dahil na din sila mo burot. Kaya siyempre, kaon ra, tulog ra, wala na exercise. So, burot na yan. Taka na ba kung sa'yo ba, wala, di na ka magunahon na man magpa-cute-cute na ka, so mawala na sa imong paminsar daw sa'y. So sa'y, mag-guilty beta na ba ka nang maminyo na kabay na medyo focus na kay ka, o nauyab naman mo. So imong unahon na lang karon, ikaw sad ba na imong pangunahon na sa akong pagkayod, sa akong pagngitag kwarta para sa pamilya, bro, ana naman imuhang lugang what is important, priority. Importante nga priority or nabaka kay kuan nga makabalay ka, ana ba? So nawala na lugar ng mga pa-forms lugar diha. Nawala na ako, malipayon mo ko sa akong asawa, okay na mo ko sa akong asawa. Di na ko ganahan mga bit, ana, wala na kuan. Gusto na ako nga aninado. Ganahan ka, tapos maka-afford naman ka. Usay nga na sa unang panahon ka nang gi-deprive ka. I think mo sa'y nahitabo sa ako, bro, nga nung grabe sa ko katambok sa una, bro. After na ko, dancer man ko. Kato naman kung sayo naman ko nakatrabaho, so naka-afford na ko. Okay. Paborito man kaya na ko ng kuan bay, kanag yung i-pressure ko bitaw nga tiil sa baboy. So kami sa una, daghan man kami magbahin-bahin. So ang imo makaong gamay ra gyud, di kay ka maka tausay usara ka tiil tapos ang kanang isagol nimo nga lutya ba na siya mo? Kanang kabalo kanang lutya o karlang man asa mo sa una, pero lutya anang murag puti bitaw. Mura siya og gabi ana. Gana labi kay nang sabaw bay kay pinalaut man na. Paborito kina ko na ever since. Katong naka-afford na ko, kami pa ng lingling, di ba kami bata, so maka-afford na ko bay og pila ka tiil sa baboy bay. Grabe sa una bay magluto ko bay tagduwa tagtulo ka tiil sa baboy bay, mahurot na ako na bay. Grabe. As in favorite man ako, brad. Sabaw. Philip day mo nang giingon ni Philip, grabe. Ana nda kam kaon? Grabe bay. Maka-afford naman ka, Bert. Kalang ato kag tako labi nang ako kuan man kay ko gani dako man sad ko nga wala man ko migson babae, ako may lalaki, ako eldest. Kabalo gyud ko mamerkado. Si mama gadalon man ko mamerkado, so pag mo adto kay ko merkado bay kabalo gyud ko sa akong palitong nga magunon ko kana lutoon na ko na kana pagsugba. Mamalit ko pang sa una kanang panga. Paborito kay nako ng panga nga sugbaon pero gamay ra kay daghan man mi mag-ilog ta gamay mag-inilugay mi atong ilalom nga gabasa nga lami kay lugit-lugiton bitaw nga mo man lami nga part sa panga di ba? Katong naminyo nami bay si matag karon og unya palit og dakong panga sugba dayon. Ako'y makahurot pero niti. Kumusta man ang kuan kamulong kaon ana na makahunaw na pagag sex life ana? Napo man kay po'y sex life ato nga panahon okay pa man daw. Pero eventually nagkadako gid bay nagkadako na dito na mohagok na sa imong kuan nagluya ba imong sex life samtang kadako-dako pud ka same tanaw sa bagay bata-bata pa manggut like I said lagi early manggug ko lagi ni sulod as amahan kay early 20s ba ko naburos ba silingling early 20s pa mi so tanan namo mga habats namo mo pay pagtrabaho nangita o nag-eskwela pa kami nilingling wala nanay pamilya. So bata-bata pa man ta siguro ato, bordili pa kayo kuan ang katambok ug ang kuan murag madadala pa siguro bay. Pero kung karon to nahitabo Ginoo ko samo. Pero mo lagi na mangitom na imong tangkugo, imong mga kuan ana ba. Dali ra ka magatulog. Kato nga time happy man ko nga pag-uli, lami kay imong feeling nga pag-uli na nakay-asawa nga magluto-luto. Ana ba di ba? Ta kami ra duha brad. Labi mi among on balay. So makapahutag yun may og luto sa among gustong kaunon. Ana gyud so mo nang paspas kay ta matag sad-sad pag yun kaon litson ni dako gyapon siling ato nga time kamul kang dako ni dako gyapon siling. Di pa kayo. Medyo naakay na borosan na pudi pag kay na mas ako mo'y paspas in a year span of 1 year ko. Grabe gyud. Grabe akong appetite, grabe akong bilar kanag yung bilar kaon busog tulog, bilar, ana ba, wala na'y sayo-saya, wala na'y kuan dito na. Na may one time nga natulog ka, nagkuan ako, tanaw ko sa imo dia, grabe kay imong hagok, nag-anak og dago mo.
Bito, sukul daw na to ni Basin, mabuto na ning balon. Bibi. Ay, nalang. Basta pagkana ba? Basta ikaw, taas kang metabolism, Erp, no? Kusog ka mo ka, Erp, pero kuan mo metabolism, gwapo kayo. Dili kuan pud siya, Erp. Kaning ang ako kay, kung daghan kay pagkaon na sa katubangan, magkuan ko, malain ang akong appetite. Mo ba, pero malula, Lola? Mura kong mura magkuan, mura di na ko ni maurot, mura ana ba? Munang gamay ra kaayo akong gakanon. Pero, kanang kung gamay ra kaayo akong kanon, like, maura pod nga, tulo ra pod ka hotdog niya, maura pod ning rice, murag mangita pa ko dagan rice, magkuan pa ko. Kanang gamay na lang bitaw, kung gamay ra, murag gusto pa ko mukaon. Pero, lahi. Pag daghan, mura feeling ni mo, murag daghan ra kayo ni. Tapos napagid ko yung mindset ato, Arp, nga, lisod ni kung dili ko maanad og gutom, magproblema ko kung magira ang kalibutan. Sample, kung magira ang kalibutan, di ba, wala na kayo makuha nga food. At least makasurvive ako kay naanad ako gutom. Ingan ako nauna ba? Igistorya na ako ni ganina dito. Pero nakarealize ko, Arp, nga, katong naamo kay giingon gud nga, oy, may nalang niingani among lawas ba kay ang mga niwang pag magira na pagkaon na ang mga niwang patay na mo. Patay na. Kami mo pa pagniwang. Di ba? Nagkaano bugo lagi ba? Gansi gid. Naanad lagi ka sa gutom pero gianad ginaka-conserve sa gutom para dili kayo ko Erp. Muna yung nahitabo siguro, Erp. Ako ang tanan mo food brand nga na-deprive ko ba? Tapos ka na bitang, ng chorizo. Lami kayo ng paborito kayo ko ng chorizo ba? Pero ito, kaya dagan man may magbahin, taga may rin ma-afford ni mama. So, nalang ko isa, tapos akong manghod na isa. So, perminti ko ka ng pingis. Ikaw ra ba ako sa inyo? Ikaw ra ni Dako? Ora. Pingis ko ba? Ano ba? Grabe gino to. Pinaka kuan mo waistline nimo. Nakalimot na ko ba? Wa man ako kay to na sukod. Pero grabe gid Erp kanang tambo. Kuan mo gud Erp kanang katong nga time manggod. Grabe ang sadsad, pick kay to sa sadsad. Sige mig inom og Red Horse. Tapos lechon ang kinaon, bilar mi tulog, mata, duty, sadsad, kaon. Anak yun. Munang 1 year, grabe. Wala na ko, di na ba ako dancer, kay host na ba ako, ta DJ na, lingkod na, dili na dancer. So wala na yung mga physical, wala na ba sayaw, wala na pasingot. Wala na pasingot. Wala na. Extra, pure sex lang ito, pure sex. Why sagol? So wala siya naka-compensate no nga ayuhon gid ang body log balance. Kato nga time early 20s pa ka, so feeling nimo active pa ka, okay pa ka na ba ka. Kasagara gyud karon pag maabot na kay kang mga bisag 30s lang. Diyan na rin ka magsugod og ka ng 30 na, murag kailangan na tao ka na. Murag change oil na ta, na ba murag panahon na para mag-laboratories, ano ba? Diyan na rin ka. Naman tayo mga annual check-up. Kana. Dito ko, nabantayan na, ngayon nahinay na, nitaas akong sugar. Tapos, pag 30s na rin ka, diyan na rin magsugod ang imong mga ira sa mga dagan-dagan, mga marathon. 30s na wanda. Anyway, balik ta kang Jenny. So, mo to nga tong gistoryahan nga, ang bana siguro kampante na, okay naman ko, di na ko, anak ko ipagwapuhan, lami kayong kaon, matag-uli, ganang kay kamukaon, na imulod. So, siguro mo na naitabo nga nanambok na. Yes, nagpasagad ang naitabo. Ang problema ra ba, pag sobra na kay kakadako, lisod na, ang una, kung super duper naka-obese na ka ba, dili ka pwede diretso, ka na mag-exercise nga diretso, ang pinakauna ginana ang food magiuna nimo nga i-diet yun pugong. Takapoy kayo mag-diet nga ikaw ray ga-diet sa family ang entire wala lisod kayo promise. Gansi kay imong paminaw gansi agi ginapa ni. Lisod kay kabra ganang madip ang uban nagkinauna tapos ikaw asos grabe gid. Sabi na kay dili sila mo adjust para sa imo di ba? Yeah. That's why nindot biya gid na kung naamoy family member nga nag-try food nga ingana sabayan ninyo. Sabayan yun. Di mo nang banang asawa mo lami gyud nga diet man siya diet sad ko. Di man kung kana pod mo lang. Mo man namong problema karon lagi kay nami ginakuan nga program sa after pila ka months wa mi nakita nga murag na something pero dili kayo
kuan dako kayo ang difference ba mo nang makaluya ba mo nang we want na galing kapangitan nako og kanang yung coach or kanang dietitian nga tagay domig sakto gyud nga million amo nang i-follow pag makita namo gyud nga okay na may effect magpadayon minilingling kay sud kayo ning ingani nga gabi na mo sacrifice after pila ka nag-months na 2 months na pero pagtimbang na to mura man gihapon unsa man pud na imong mga kauban di sa office nga gakaon man og kuan nga wala may respeto sa inyo Puni sa office matagkaon na ay kuan cheese bread nay snack nay pirmi kuan mga bastos mo na sila sa office ninyo May tanay si Karen ra tong pakanon para mo tubo. Shout out ko sa akong mga kuan office mates. I am so glad. In fairness, I'm so lucky to have my office mates. Di ako ni makaya ni akong mga gabuhaton talang kung wala ni. Perfect kayong pagkakuan. Di actually ako'y kulang. Ang kulang na to kanang kuan. Medyo bata-bata. Dili, pwede na. Pero na naman yung anak na naman si Nicole. Pang-SK ba? Tama no, si Nicole na lang na. Mga pang-SK ba nga, no? Pang-SK na kung para makamalot taon sa pwede na working student si Nicole. Pwede kayo. Mangutana ta ka, Nicole. Nicole, unsa may mga ganap ron sa barangay? Unsa may mga activities nga pwede ta makasupport sa mga anak nga kabatanunan, anak ba? Siguro, anak siguro ba? Tama, di tama. Yes. Si Nicole. Kailangan taong mga kuan kanina mga idara, mga 18 years old. What you give goes around yun, Cons. That's why mga hardworking kay mong kuan kay nakita mo gud mo sa imo nga hardworking pug ka murag mauwaw pud mi ba nga kuan nauwaw ka ha pag sure ana di ko mauwaw nga malate ko sa murag struggle jud ko ana kanang katulog kanang pagmata mo gina akong struggle gyud pero mauwaw gid mi actually kanang wala bitaw mi mahimo di mi productive something kay murag sige ba ma-inspire pud mi sa grabe ra ba kaya tong kuan niya team gid ba team kay nobody left behind ba unsa may atong mahimo diha pwede ana ba kanang nabitaw mi nagi role bitaw nga kami ni basta ingani kami magkuan ganahan man mi ana nga na achievement na something tapos dili pud ikaw ang stricto nga kanang stricto gyud kay tanan ba nga murag kuan nga ma-enjoy pud na mo ang among trabaho pud murag ana ba mo na nindot ana kay I'm sure dagang kaayo nga mga trabaho diha nga terror kaayo og kuan kanang gusto gyud og perfect ang kuan murag mo consider magud dapat ta sa mga tao nga pansya ani then kansawan kay murag friend ra gyapon kabalo mo ang akong konsepto karon brad kung naningkamot galing ko nga ilab ko sa mga tao nga dili ko kakakita everyday. Dapat unahon sa nako ang mga tao nga nasa palibot like dapat ang number 1 fans nako ang mga tao nga nasa palibot nako dili noon sila moy na deprive or sila nanoy gina-insulto kanayan na bitaw dagan mo madunggan nga ana gud nga grabe kay na sa siyang mga staff grabe kay na siya kuan kay na sa siyang mga staff di lang di kahilom lang ano may ana man nga istorya nga grabe kay na sa batasan kay iyang mga staff nanaon ba mga istorya nga ana ba wala niya getiman ay kuan na maldita kay na siyang mga anak do naman gyud tay mga anak po ng mga times nga natay dapat ipatrabaho nga kuan di man sa ko magpakahinlo sa nga puro lang sa takuan naman sa tinga na pero ako mo is more on kung kuan ko kanang unsay akong gihatag sa imo buhata lang na then I'm fine with it pero mo lagi ang akong perminting ginahuna kailangan ang unahon nako nga dapat mahimo na kong fans ang mga tao nga nasa palibot kanina sa City Hall kanina sa mga kanang sa dili na to under sa office kani mga utilities ana ba kana bang di ba kung manguyab lur ka sa laing mga tao nga i-love ka dili gini mo mapalab ang mga tao sa imong within ra sa imong radius di ba kanang asa makakragyapon ka mo na aksa ko lang po na mo na akong konsepto nasabita ko na yung mga uban ang mga tao nga medyo nagibikil bisag tingala ka kanang bikil mong gini nga tao mas may sige na lang biya tulan magpalayo na lang ta or something ana ba kutob sa parking
Kutob sa parking boy. Medyo ka ng hypocrite kaya siya in a way, no nga. Example, naa ka sa marketing, imong ginakuan ni nga brand nga nindot ni siya sa family. Guwapo kay ni siya pang family, gid ni siya nga mga kuan. Grabe kay ka mo convince og mga clients, grabe kay mo convince. Pero imong family kay wani mo giayo. Exactly. Exactly. Ako sa mo gina ko. Hypocrite yun, tinudyo ka. So kaysa I'm sure daghan magimo basa to nga wa man nakaila sa to so munang usay ako mayon ko normal ra na kay kung sila lang madunggan sa uban sa radyo or whatever na yung mga tao mo nang mag-hit na sa kuha kay ay kuha man daw na siya kay nga naman daw na siya puro ra daw ako makasabot ko ana kay wa man sila kaila pero dapat sa ako pud nga part dapat katong mga tao nga ako yung ma-engage every day to the parking boy to the elevator girl kanang mga manindahay diha every day na gumi magkita. So dapat sila dapat kabalo sila nga bitaw si Bernie wag na siya problema ana pero siyempre di sa tawa nga ay lang sa kunyo nga si Bernie kay nangayo mig 1,000 20 ra gihatag pasaylo asa ko ana aminado gid mi ana mga gala pasaylo agid mi sa kapila na misingon. Gusto ka, kabalo man ko nga gusto ka nga kung mulabay ka diya imong hatagag pang paniud to na sila. Kabalo man ko ana. Pero unsaon ta man wala man gid day, di ba? Kabalo man mi ana pero naagi times na dili gid nimo na makuan gyud. Sa ra gid na. Pratong si kapila to na si Manang mo ana ta mangayo tapos taga nay wa man gid mi anang ingana kadako nga kwarta nay o naay kuan na yo pamliti ra gyud nay o nay bugas nay o tapos naman toy paninit nay kaon na sag panog kape nay ana. Kaon na siya, naman siya nga. Sosoy, mora man ni, oy. Kapulo. Tapos usay baka na, kani ako alam ni baka na, siyaro sa ka-20 po ni mo nga na kay bisag gitunol, bisag gamay. Nganong isa ramang yun din mag-sulti. Pwede ang, ako nga alam ba, pwede ang 19 mo ingon sa nga, salamat, Bern, kay nakadawat. Noon po. Kana po siya. Kumbaga, ang ma-focus nato labi na katong kalainan nato murag makabalo kita nga kaniyang apan mo giniyang apan pero pag ipon nimo ang iyang kuan kay murag magkuan og ihap dili man kay kapila ben na may tabo sa opisina nga nay wala pa ginisulod ang sweldo nay pwedeng ilista ka namo nay basig sa katapusan na nay ha nga pagkuan kay or hana baka or siyempre na mo yan na wakay nada. Bisag piso wakay gihatag. Pero sir, gitagan man natutog 50, sir. Makatawa ko brad na yung mga mudos ako ba ba? Unhan ka daan ba? Sir, kagawad, idol, gibeta ka. Sus, grabe gid sir. Kay, dito ako sa pika, sir. Ano ba? Libakon na dito sa pika ba? Grabe kay sa pika, sir. Uy, sus, ayang gihatag bitaw, sir. 500 na gid, sir. Una-una, ay, kaswerte ni mo na kay 500. Ako una-una, kuy patay kita ni ron pila raman nali sa bulso 150 to 50, 350. Pero yun na nakadaan nga, grabe kay sa sir, oy, naubos yung kuan niya nga konsensya kay 500 na gihatag. So mininto sa iyang pasabot, palaboy gini sir, ayo gini 500. Dabi, ginsa man to nimo, ginsa to nimo pagkuan. Ayo ko, nay, may nalangaling na ginasa 500. Kami diri sa taon, wag yun taon ni amo anay, oy. Sabi yung gitubag? Ana, ay, maximum lang hilang, mo hilaw din ang isip, ang nangingisip nga, may problema, sir, kay, at least, sir, ba, naghatag ka? Nadawat naman ko. Say, binuha lang ba, nalibak, o nakunin mo to speakers na po, kay 150 rin ko gihatag. Dili man, dayan. Ano mo sa imo anak ka ba? Kano ba sa imo mo anak ka ba nga? Kato tanang natagaan sa natog tagpay 1,000 mo post po sila masalamat sa 1,000. Or di naman pwede nga lang na-i-post yun ko na i-post yun ko. And then kuan na pud na kung kita pud lugar, I'm sure na yung mga namina dia kung matabangan mo mas maayo gid na imo gid gyapon na silang hatagan og kuan ganang recognition ba nga something na uy salamat kay sa kuan pero di mo gud tagay nga na good once na matabangan ta nakalimot na rin tagin sa nagtabang sa mo gud na kana moabot yun sir grabe sir napulo ba mi sa balay sir mga butante gibita ana diretso ang una sa linya ba
Kalawgawa yan. Kabalo na gini sila o sa style sa mga linyo. Sir, grabe yun kagawad. Walo biya, mi diya kagawad sa balay kagawad. Mga butante yun, may tanan diya. Yay. Kani, akong kuan marag nakita na ginako or nana sila script daan ginako I think effective sana nga gabuhaton nila na. Masaya timing kung sweldo okay. Pero ato nang i-educate ako dili ko approve anang mga ana nga basta konsehal basta stricto ka sa personal. Dili ko mo lain kag batasan. Lain kag batasan, Master Popi, di ka maduulan. Mirisi ni mo, di ka kadawag sunod. Always yung ko nakadungog yun, anak, ang John F. Kennedy nga, tell me what you can do to your country, not what your country can do for you. Ambot basta nga na. Hindi na basta mo na siya. Nga na ang kuan. Meaning, unsay imong maambag sa katilingban sa imong gobyerno, dili kay unsay maambag sa gobyerno sa imong life, mura kuan tanawa, di ba? Mas maayo gyud na makatabang ka konsehal. Ano yung ingani pinakagwapo nga scenario? Konsehal or mayor. Unsay among matabang mayor para makuan gyud matabangan pa nato ang daghan mga pobre mayor. Ako wala man koy katigayunan mayor no, wala gyud kuan kariton ra gyud. Pwede nato ni gamiton ang kariton? Ana, ideally no, ideally. Atong ipasakay sa mga RTA para na sila diha sa crossing. Di ba? So na kay maambag ba nga? At least yun ka nga, uban mo ni Mayor, anak. Di ba? Indot kaya na siya kung maging anak tatanan, dili kay mangayo lagi, migkuan lagi. Una-una nila nga, abi nila basta konsihal, ingana gyudayon. Di ba? Tungod mga po na sa una, good po, nga, ang previous culture gyud nato sa political culture gyud nato is magsigi og sana ayuda sa mga pobre sige hatag kay para need me ninyo ha. Need me tama. Tinudyo ka. Mo nang may tabo katong mga nasa mga kuan gyud kayo nga hiligan ng madawatan. So kung makita nilang kandidato nga mura og gikan sa kuan Land Cruiser, sinaw kayo. Sinaw yung sapatos ana. Maka-attract gid siya kay feeling ako, oh my God, kaniyo pagduulan nato ni di ni pre kang konsyal mingon dayon nga wa pang sweldo. Kani may atong kuan kay pag ingon nato tabay mi bayari mi dali mabayaran demi which is tinuod yun na siya pre. Pero akong pungunta na ngano niabot man taan ni nga topic ni political. Sorry. Daddy, what's that? Magaling. Balik ta. Danlog kung basa effective cons calorie deficit. O lagi ka na. Naman ko nakalimot ko ato. Naman tato siya mo PM sa ako nga pilay deficit. Taborabag, ang for example sa imong lawas kung 1,000 imong ginakuan, ang imo lang kanon is mga less than ra para katong kulang nga calories, iyan itong dito sa fats niya sunugon mo rin nga ang latin, di ba? For example, 1.5 yun ang imong sa imong lawas tungod sa imong edad, height, whatever. So, lapat 1,000. So, ang imong kaunon lang dayon within the day, mga less than ra 1,000. Para katong 200 nga kulang nga calories, ito niya kwaon sa imong fats. Tama ba ko na, no? Murag nga na. Paano, sana? Spearhead talks, paano po ng mga mandool. Mano po, nasamot yung kanon. Bira-birahan kag tamot anang kwan. Sige. Mabita lang ingon. Nabita ingon marad nga. Sama na si Mayor Roy, kanang magsige mo na siya People's Day nga kwan. Just, wag mo kabalo mo, try galin ninyo interview ninyo ng mga tao diya sa Ubo sa City Hall. As in, kanang para sa ilaha, kanabitang wala na sila, hopeless na sila ba? Bisag pang 150, 200. Tako na kayo ng tabang for them na matubang lang. Say lagi kaning mga medyo mga elite or kaning mga can afford feeling nila sa pamulitika magyapon ng kuan kanang People's Day ana baro na sila feeling nga para man makakuan lang gyud og election daw to kamaturan gyud mo gini ang status sa katawhan karon lisod gyud ang mga tao. So that's why sila matubang sila after mga usahay pila ka months ra mobalik gyud sila kay para nila wa naman sila hopeless na sila wa negosyo walay kuan ana lang ba. So manong makasabot ka para nang kasalan ng bayan. Tinuod man gyud nga kuan pero
naiuban mo na di magpakasal kay di ka afford, walay makuan. Ang ako, may na lang na at least legally nga ano na sila. So kung binuangan sa bana na ang babae, nasa lakag anang banaha. Oo. Pwede nilang pakasuhan na kung magbinuang na. Tapos on their mga kanang mga gipundar na mga gamit, at least na sila right kay kasado sila. Kanang may ana ba? Kana na lang saon taman. Kung pwede pa lang tana galing ang simbahan, mag-weekly po sila kuan, kasalan ng bayan. Pero ang gamiton daw nga bindita, gikan sa kuan, fire truck para daghan. But kidding aside, yun lang. Again, balik ta sa kuan, nanambok ang bana, gusto niya paniwang. Kaya lang karon feeling, na okay na ta ko ato, pero feeling na nako karon kay tungod kay murag ka-attract ka sa imong yamilicious nga bag-ong supervisor. Pero nangita lang din kag bikil sa imong bana ron. Mas na-trigger. Mura talaga kag ni-justify nga magpatira na lang ko sa supervisor kay di man rin ganun magpaniwang ang bana. Bana naman siya, no? Bana? Bana, yeah. So, feeling na ko, kaning aside sa nagdugang-dugang lugar siya o kanang sul-sul, sana? Sa tao kaning, maraging nga na ba kanang nangita siya grason nga iyang masugnod diha para mo taas ang kalayo sa iyang kalagot sa iyang bana lugar or kalain, dili na siya ganahan ana lugar. So feeling nako kaning kuan gid siya, mahilig siya bigaon siya si Jenny bitaw. Mahilig siya og tanawa gani kung physical ang imong tan-aw sa imong partner nga imong ma-partner, wala may problema lugar ba nga kung deserve gyud ka ana lugar, pero una-una apod kung mutambok lugar po ning imong supervisor, pagpuhon kung pilion nimo siya, una mangitar po kaglain, ano po lahi nga mga supervisor lugar, nga ngitar po kagkuan. So, meaning, nagka-attract ka sa mga ingana nga mga butang physically. So, dili man na perfect ang imong ma-partner, di ba? Na magyud siya, na-deteriorate yung health, kay na siya pag-agian baka tanawon sa siguro nimo nga, nganong naingani na siya, nganong dili siya ganahan, nganong nawad-an siya, o kanang gana nga mag-healthy living, kay saipod, makatrigger po kanang mga sakit. Mupoy mo change po so nasiguro yung season lang nga, ulatan nimo ba nga, or iampo nimo nga, para sa abaka ni siya ani maguno, ang problema una kay tambok yang bana, makawala na sa sex drive. Ayoko igna nga, ang imong solusyon another problem kay mag-cheat ka, buang. Ang problema, imong solusyonan og lain problema. Balik ka sa unang nga problema. Diet, sabayan nimo ana. Lagi pero kung atong ikuan bitar, kung ato bitong tanawon kung iya gining patulan ang supervisor, unya what if mo dako na pud ni kay pag-abot sa panahon mo tigulang man gid ni mo kuan man gid mo deteriorate na pong health. Mo malagi. Ngita na pud kay kaglain kay mo lagi na imong problema. Ang pagka dili masatisfied kana, dili makontento. Kung unsay naa da kontentuhan na nimo, imo nang ipasalamat. Always ganin na ginatudlo sa ato ba, have a heart of gratitude pirmi. Nga tan-aw nimo nga sag tambok na ni akong asawa, may nalang gyud ni kay ang gyud kay gyapon siya, loyal gyapon siya. May nalang gyud ni kay wa nagtinapulan sa iyang trabaho, nag-provide gyapon sa amo. Ana ang gyapon. But I'm sure mo na giuna-una ni Lingling sa una. Di ba? Pag ano niya, maramag, di naman ni macho, gid nga, pareha sa dancer days niya, marag. Pero, pangutana, imong asawa, pangutana, kung siya yung ginahon na, nga nung na-survive gid niya ang imong pagkatambok sa una, Ambot sansad ba, no? Basing gibawi ang kanlan siguro, ang pagka-fatherhood, pwede ba yung anak? Basi sa line na aspeto nga dito lang gibawi. That is why the heart of gratitude diha makita nimo kay imong matuki kung unsa man day akong ipasalamat ani nga tao nganong kuan pa man ko nganong ma-in love pa man ko sa iya kay it's a matter of character naman good. That's why gibinuangan ako ang character ni Jenny. Kay it's a matter of character kung mupatol siya sa supervisor nagpatuyang ra pud siya sa iyang gibati mo pud na iyang character. Muta yung character nga gusto niya i-portray nga ma-attract siya sa mga macho.
nga pwede niya biyaan. Oh, di ba? So Jenny, if makita ni mga dili man ko ingana Master Poppy, dili man ko ingana, dili man ko kana. Di i-prove nimo a heart of gratitude kana tanawa kung unsay mga advantage sa imong bana para mas ma-inlove ba kaniya or i-cultivate kay kamo biyang mag-asawa na biyagid mo i-control anang unsaong pag-cultivate sa inyong love sa each other. Pakiligas siya, then magpasiksi pug ka sa iya, then miyon din ka nga di ka katilaw ani kung dili mabawasan imong timbang o mo galing lang pasabot nga ang imong first nga problem is iyang pagkatambok. So sa may solusyonan na dili man ang imong pagpangabit diniwang laysan another problem imong gisudlan. Dito ka sa bakal sana yung siya i-appreciate siya imo siyang ikaw nga tarungon ala lang. Pero pag before ka matulog Arpa, pangutana Arpa, unsa dito ang imong ngano nag-hold on mangkaling sa ako katong time nga dako kay ko. Di ba? At least na kay may tanang akong pagdako ni sabay po nang akuha ni dako ra ba? Nigaman. Ni ok may noon may. Oka, okon. Tama. Diba? Oka, okon. Ay na lang din ko. Hindi na lang kamungingan. Basta kay ingana ayo ipaoko. I mean na mga reason ngano po ingana sa kay I'm sure, di ba, naman kay reason, nga nung nanambok ka, murag na something na gusto ni mo i-prove, murag ganahan na kay ka, di ba? So, na yung mga reason, so, ikaw, sa gaingon pa, sa katong sa pare po, atong Sabado, nga, it will make or break your partner kung unsa ang imong, as a partner, good lugar ba? Kung unsa imong role, maka-make or break ka sa imong partner. So, karon imo lugar ng samutan, nga mangita ka, og lain na hinon nga lalaki to satisfy yourself, selfish kay ka. You have to make your partner nga pero feeling na ako ano yun, sa iyang biga-biga lang yun eh. Sa iyang biga-biga, iyan lang din mo nang giuna taron niya nga nanambok na yes. Na kay murag justification sa iyang pagbiga karon. Ano bang mosulod na ko aning pagbiga-biga kay mo manggod no kung bana manggod do. Di gusto magpaniwa na ba pero feeling na ako gi-justify lang niya ni nasa tani pag-justify. Pareha kay po niya ni mga bana ba nga. Siyempre kaya bang natin makaila bitaw nga babae nga nisulod bitaw ng mga minyo nga lalaki. Tamayin din sila nga, gignan magugko nga, love ko niya kay maldita mo na niyang asawa niya. Of course, ang bana nga gusto nga na itumong sa imo, musulti, alam mo yun sa nga, sweet kaya na kung asawa sa ako kanang, as in, we love each other. Ganahan lugar ka mo, musulti kaya na siya di maayo, musulti kaya na siya, way nada na akong asawa, kaya nga na, para ikaw sa mo ba? So may dinindot ginay ko ba kay ay nga naman imong asawa. Di ano imong feeling? I'm sure dili na musulti yung nindot about sa iyang asawa kay kung musulti siya nindot about sa iyang asawa, di ganahan pa lugar ka, muhubo pa lugar sa imong panty. Takto gid ko sa akong kuan kaganina ba nga, Sir Supervisor, naunta ko ipa-advise ba? Kanang wala na mo sexual attraction sa akong bana kaya ang build nila ko na kaya. Diba? Nga na lugar. Nga mana din surus. Okay, away problema na. So, ali dani sa couch. Danita mo. Yeah. What's na nga couch? Basketball couch? Coach to. Coach na. Party you guys. You're so funny. When you come in, and then when you, please lock the door. And then, Johnny Bravo. Unsa many supervisors? Pagipalong palihog sa suga. Ali sir. Tanawa kong relo, siga-siga. Tanawa nindot kayo, no? Maris na kaayon. Dako siya. Ganahan ko aning dako. Wala na. Klaro kayo nga, kwan lang nga, nag-justify lang nga. Muna mo sulod kang biga-biga. Kaya, Jesus, ginawa ko. Ayaw niya ako isuggest. Nag-suggest bagid ba? Ayaw bi ako i-suggest, supervisor ha? Ayaw bi ako i-suggest. John Zig. Uy, bago ni si John Zig ha. Nako, musabay lang kadako po, Sir Bern. Mukaon jud ko og daghan.
Mao ginay problema, magkadako ka, dili mo sabay, muok-ok na ginoon. Kadakong disgrasya. Ay. Anyway, alas 9:59 na. I can wait another day. See you tomorrow. Daghang salamat sa inyong tanan. Kini pagyapon si Nasi Sam og ba? Nasi Sam. Nasi Sam tomorrow. Kini si Consel Bernie and Master Poppy. Sa mga na-miss ninyo na episodes, bisita lang mo sa Spotify, sa Bitok-Bitok Podcast. Ha? Ingat mo tayo. Love you all. Bye!